Yo. Basta mo lang bana. Ay, diba kung ting paningil ro na. Ay, kahitan oy. Oh, makakita ko mo. Garang ka ga. Shirt shirt na nag sapatos-sapatos. Asap ko para para ng style oy. Alay kay ato ba? Payugi ko maningil pe kay ang akong tingnan nun gahi pasta ng gahi. Ano? Si Gisa good. Sawang lagan. O katungkol. Nga kibaw ka pala utang kay to pero sa kapila na kung balik na pudpud na lang ang ako ang sinila sa balik. Ya, magpakoy na Sa ako. aran ra ko. Mao gani kay may ka kay isog kay ba? Dapat mangisog ka aron mahadlok to kay. Ya, ato to. O ato na to. Mantay tag dili mo na bira. Ay, kabla Mantay ka. tag mo ka ha. So, di ko takot. Hindi kay. Ako yung makapaningil na to. Igsing ka na ko. Ano, magpurog na to sila. Paano Mantay masabi? bitaw ha kinahanglan nga makapaningil jud taron kay wala wala ta ikaruling sa tuang kuan eh. Kung saan taan yung taan lang, eh. Hindi na taan yung tapa dire, ha? Bailog na ang ano eh. Watay, hapit na tayo paniud to. Ako pa'y pangutan ani mo, anak. Ikaw pangita paagi dito nung unsa man taong ka. Ako pa'y mangita paagi, babae ko. Oh, mas dali ang nauna. Ano, pag-drive, kung sikat ka, pag-drive dito, sikat ka. Kuya, may tindak lang. Ganyan, nag-abot dito sa merkado. Kaya Jeez. pagpili, maka... Jeez, repeat. Pagpili, saman. Pa'y makaon ani. Di, ay, kanang, madto na lagi ko eh, niya, kanang, ikaw, ugma, mas maayo, ikaw na sa sunod, ugma, ang ngitag paagi, no? Wag mong Pwede rin kam, ikaw na siya mag-drive sa sikad, kay, daghan kay mo sakay, basta yung ani, ang attire. Ano, niya, Sige, sige, ako na, ugma. Ako, ako na. yan. Aray sa ka, Nako na dito. ano, ay, kanang, kanang, pakusog sa tindak ba? Wag mong Yan subukan. lang na kay Kwan, or tayo pakita dire. Kasi flying kiss na lang. Okay, okay, flying kiss, para pakusog sa tindak ba? Sana all. Ka-cute. Pakita, ano mga kabalat at pobre eh. Magkaya Ingles ang gulag apam. Magdalon ta tong umigol na pang apam. Apam na lang ko ani. Layo-layo na siguro to akong bana. Ah, kani kani. Inis, mangiya ko eh. Ginagawa mo. Unsa, ultimo apam, di na po ganahan ako. Okay, iya. Tao mo ko niya. Eh, Porque naman tawag ko mo ay ako bala. Kaya kung tapunan na Paano masabi? Siya uli niya eh. Basta may buhato na pa na mag-TikTok na lang sa ako. Ay, nato. Hindi ako mga kwarta ng TikTok kaya akong follow, akong follower sa TikTok. Hindi na naman ta eh. 1,000 na lang tapit. Okay, iya. Sa 10K mo na lang kuan para makakomporta ba. Sabi na buhato na eh. Grabe, at puro mga salang driver og sika, no? Pang Fortuner man og driver. Kuya, pero drive sika. One to one, ra man. Ito na po hilig drive sika. Kaya makadagko bangta main. Okay, iya. Grabe bukat-bukat to ilong anang bisig perter gamay ang tangasun niya. Abot ito ang pliti. Jeez, 15. Kailan pa ka pasahero paabot sa kato? Gamay kaya kung tiya na nila. Tapos baon na ang gugupod na ba sa mga chicks niya. Ay, bukdo na raw ma-abs na yun. Kung ganahan mo pa-abs yun. Bukdo na raw chicken mo yung magkaon. Ay, pantil. Legal. Kasi nung na chicks mo sakay. Ay, takot ako pliti. Dara man di ay. Jess, unsa naman ang imong utang? Kasa man to nimo bayran? Ang akong tsinelas na napudpud na lang direct balik diri sa inyo ha. Pagka jud nimo kubol pa kasa ng kubol. Tinuod na, tinuod na. Paano masabi? Ano mo? Yan, sa mo. Ah, away, unya, unya. Mubayad ka ron. Oh, no, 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 no. Gini, kalma pa kini kini pa sila. Ano, ang GB kwarta. Huwag kami makaon sa kumbana. Kumbana kayo, lakaw kay. Padrive mo na kong sikat. Ano mga kaon namin? Ah, di na alam mong problema. Inyo na problema kay ang utang bayran. Tungod ka? Usa ma. Sus ka na imong lawas imo pa nang ipanrabaho ni kay masikag lingko diha. Oo, tinuod na, tinuod. Ka pa kita punan man ka. Sige. Ay, napaninagin mga ay, nagsamsa mo. Hindi para road. Ako naglagot na ko ni kay perti jud imong perti ka pa ilo yun. Tapi na pa sa pagbalik oy. Palingan na, palingan nagtarong. Sa kay ang bayad? Palingan nagtarong kay palingan anak. Hayop na ako. Ah, so, Ano na kay bupa kita dito. Eh, alay ko dire, ikaw bahala anak. Bahala anak. Lingkod dire. Bayad ka dili. No, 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 no. Yan. Ayo. Ay, kana kana my love. Yan. Pinsay ka lang. Sorry, pinsay ka diha. Isugo ka niya pamaningil, wa ka sa tutok sa paa. May loves ka na. Okay, unsa man? Kanang unya na lang ang utang. Unya, unya. Kana kana kana. Ang ako lang kay bayad ang utang, may love. Ay, dili ubay, ikaw ubay. Wa mi kay hatag-hatag og remit sa imong sweldo. Kana ako akong gitangita ana na ako. Di man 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 dili na sa babae ikaw ubay na. Abo. Uy,